Mga igsoon, mayong Domingo kaninyong tanan. Welcome nining atong hamubong pamalandong sa pulong gikan sa atong mga pagbasa nining ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Mayo 1, 2022. Akong panghinaot nga naa kamo sa maayong panglawas diha sa inyong paglalagad sa pamilya, simbahan o katilingban. Ang atong first reading gikutlo gikan sa buhat sa mga Apostoles chapter 5 verses 27 to 32. Ang atong Salmo 30, versikulo 2, 4, 5 ngadto sa 6, 11 ngadto sa 12 ug unya 13. Ang atong ikaduhang pagbasa gikan sa libro sa Pinadayag chapter 5 verses 11 to 14 ug ang atong ebanghelyo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan chapter 21 verses 1 to 19. Mga igsoon, usay maghunana ko nga mas maayo siguro kung wala ko gitawag sa Ginoo sa pagkapari. Kini nga panghuna-huna nagikan tungod kay aware ko nga daghan kog mga gipasalig kang Kristo apan wala nako mapuy-e. Kini akong mga kapakyasan ug mga kasalanan naghatag nako sa pagbati sa kaulaw o frustration. Madumduman ako nga akong kinabuhi isip ordinaryo nga mag-uma sa bukid, simple ra gayud, dili komplikado. Jotay ra ang nakaila kanako ug kung makasala ko, gamay ra ang madamay. Gamay ra pod ang akong natunan na eskwelahan, busa gamay ra pod ang gidahom sa mga tao gikan kanako. Makaingon ko, being a farmer, mas less ang stress than being a priest. Apan sa matag higayon nga akong ampuan kining mga pagbati, adunay grasya sa paglaom nga dasigon ako sa Ginoo na maningkamot nga mo improve matag adlaw. You can still do better tomorrow, the following day. Mga igsoon, daw sama niini ang gibati sa mga apostoles human namatay ang atong Ginoong Hesukristo. Nasayod ta nga gitraidor sa mga apostoles ang Ginoong Hesukristo. Si Simon Pedro iyang gilimod si Jesus sa makatulo ug ang ubang mga apostoles nanagan sa dihang si Jesus gidakop o gitaral sa mga sundalo. Silang tanan daw nibati usab nining frustration for being a failure. Anaa sila sa ubos kayo nga pagbati silang kaugalingon. Busa si Pedro nakaingon, managat ko, ug ang iyang mga kauban nga mga mananagat pod ningon, sige mukuyog me. Like they go back to their original livelihood. Apan din hinining ubos nga kasinatian, subo nga kasinatian sa mga apostoles, nagpakita ang Ginoo nga nabanhaw to cheer them up. Nagpakita ang Ginoo sa ngadto kanila sa paglaom nga sila magbabungahon diha pinaagi sa daghan kayong isda nga ilang nakuha. Ug giandaman sila sa Ginoo og pamahaw. Di ba ana man kung masubo ta, apan kung pakanon ta murag mugan-gaan man ang atong mga balatian. Ug kini nga pamahaw nga giandam sa Ginoo nagprefigure sa matag santos nga Eucharistia, din kita pakanon sa Ginoo nga nabanhaw kitang tanan nga mga henerasyon sa mga Kristiyanos. Tinuod sa makatulo si Simon Pedro nagdeny sa Ginoo. Apan gitagaan usab siya sa Ginoo og chance nga magdeklara sa makatulo ang iyahang paghigugma ngadto sa Ginoo nga ang ipasabot pag-atiman sa katawhan. Si Jesus nag-imbitar gani kang Pedro, sunod kanako, sama sa pag-imbitar kaniadto sa Ginoo didto sa lapyahan sa Galilea. Makaingon ta mga igsoon nga si San Pedro nga naka-experience niini makarelate sa atong salmo responsoryo nga nag-ingon, daygon ko ikaw o Ginoo kay imo akong giluwas. Tinuod si Jesus nagluwas kang Pedro og sa mga apostoles gikan sa ilahang mga frustrations. Ang mga nadasig nga mga apostoles nagpadayon sa pagsangyaw sa nabanhawng Hesukristo bisan kung gidid-an sila sa Sanhedrin, the Jewish government, the highest form of government sa Jewish community.
Kay matod pa nila, pilion namo ang pagsunod sa Dios kaysa mga tao. In the long run, sila pusab nag-encourage sa mga Kristiyanos nga nag-antos tungod sa mga paglutos ni Haring Nero. Gani diya sa second reading, si San Juan Evangelista nagsulat man ngadto sa mga nag-antos sa mga Kristiyanos sa libro sa Revelasyon. Naghiskot siya sa langit, diin ang nating karnero nga mao si Kristo, gihimaya uban sa libuhan ka mga anghel. Nagsuwat siya mahitungod sa langit aron dasigon ang manag-antos nga mga Kristiyanos. Mga igsoon, kung magmatinud-anon ta sa atong Ginoong Jesucristo, dili kalikayan nga makasinati ta og mga frustrations og mga kasakitan. Og una, kini nga mga kasakitan mo resulta gumikan sa atong mga kasalanan ug mga kukulangon, atong mga betrayal sa Ginoo. Ang mga sala nga atong nahimo naghatag kanato og subo sa kasing-kasing. Ikaduha, kini usab mo resulta gikan sa mga pagsupak o posisyon gikan sa atong mga kaigsuonan. Apan ang nabanhaw nga Ginoo ana kanunay nag-encourage kanato sa paghimo og maayo. Nag-rehabilitate kanato sama ni Pedro. Nagdasig kanato nga makapamawi gikan sa atong mga kakulangon. Og sama ni Pedro, gitagaan kita sa Ginoo og chance to continue to work with Him even in our failures. Jesus gives us the strength to preach the good news of His resurrection, taliwala sa mga oposisyon. Nining mga adlaw, mga igsoon, daghan sa atong mga kaparian, mga kaobispuhan, seryoso kaayo sa ilahang political support ngadto sa mga kandidato nga naningkamot nga magpuyo sa mga values ni Kristo. Og daghan sa mga anaa sa otoridad sa gobyerno o katawhan sa social media nagbugal-bugal, nagtamay nining atong mga alagad sa simbahan. Democked them, ridiculed them. Og subo mga igsoon nga kasagaran usab nga nagbugal-bugal kanila ato usab nga mga igsoon nga mga Katoliko. I'm sure nasakitan nag-antos kining atong mga kaparian, mga kaobispuhan sa dihang ang ilang mga personal issues got cited out of context para lang paundangon sila sa ilahang mga pagsangyaw. Og taliwala sa mga pagsupak, makaingon ta nga adunay frustration kaguol sa ilang mga kasing-kasing. Apan sigurado ako mga igsoon nga aduna usab taliwala sa ilahang mga kaguol sa kasing-kasing, ang Ginoo kanunay nag-encourage kanila sa pagpadayon. Bisan kung sila giwarningan na to stop talking about Jesus Christ in politics, stop preaching about your Christian principles, deep within their hearts, anaang mga pulong sa mga apostoles ngadto sa Sanhedrin, we must obey God rather than men. Sundon namo ang Dios, dili ang mga tao. Mga igsoon, kung tinud-on nato ang atong pagka-Kristiyanos, kung tinud-on ninyo ang inyong pagkaginikanan, kamuusab makasinati nining mga bugat nga mga komentaryo gikan sa inyong mga hinigugma. You will receive comments like, "Stop talking about my live-in situation. Ayaw hisguti ang akong mga bisyo kay ako ra bay nag-support ninyo." Or, "Mind your own business. Ayaw na kog badlunga." Og uban pa. Og makapasubo kini kaninyo mga igsuon. Og gani kwintahan pa kamo sa inyong mga sayop sa kinabuhi. Og makahatag kini kadugang sa frustration sa inyong mga kasing-kasing. Og basin makaingon kamo, may pagwala na lang ko, gitawag sa Ginoo sa kinabuhing minyo. Apan, mga igsuon, ang nabanhawong Ginoo, anaa kanunay nag-encourage kaninyo sa pagpadayon sa inyong mga maayong buhat, isip mga Kristiyanos nga mga ginikanan. Sa samang pag-aagi kamong mga batanon nga mga mainiton nga mga Katoliko, kamo usab makasinati og mga kasakitan o frustration sa inyong pagbarog
sa inyong pagtuo. Daghan sa inyong mga friends diha sa social media, dili mo angay kaninyo sa inyong pagkakonserbatibo sa inyong pag-atiman sa inyong kaugalingon. Because you are going against the current of indecency. Bisan ang inyong mga uyab mo question sa inyong Christian principle about love and sex. They want to stop you of being who you are. Gusto nila nga muundang ka sa imong pagkaikaw isip matinud-anon nga Kristiyanos. My dear fellow sinners, kitang tanan mga makasasala, apan kinahanglan ta magdasigay sa usag-usa. We have to encourage one another. We hate the sin, but we don't hate each other. Atong gidumtan ang sala, apan dili ang nakasala. Dili kita nga mga makasasala. Tinuod, Jesus hates the betrayal of Peter, but wala siya nasuko ngadto kang Pedro. Gani iyang gidasig si San Pedro nga mukomit sa makausapa sa paghigugma kaniya diha sa pag-alagad sa uban ug nahimo siyang una natong Santo Papa sa atong simbahan. Kita usab mga igsuon, maghimo sama sa ingon. Daghang salamat mga igsuon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel and please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.